Job 35. Si Eleho midugang pag-ingon. Job, sayop ka sa imong pag-ingon nga dili kasad-an atubangan sa Dios. O sa pagpangutana sa Dios, may labot ka ba sa akong sala? Wala ako'y makuha sa dili pagpakasala. Tubagon ko ikaw ug ang imong mga higala. Tan-awa ang langit, una-unaa unsa kahabog ang mga panganod. Kung makasala ka, dili kini makadaot sa Dios. Kung magbuhat kag daghang kalapasan, unsa may labot niya niini? Kung sa may maani sa Dios, kung magbinuotan ka, ang Dios wala magkinahanglan og bisan unsa gikan kanimo. Ang imong isigkatawo maoy nag-antos sa imong mga sala, o makatabang kanila ang maayo nga imong nabuhat. Muagulo ang mga tao kung daog-daogon sila. Magpakitabang sila aron luwason. Apan dili sila magpakitabang sa Dios nga ilang magbubuhat, nga maoy nagdasig kanila kung kabsan na silag palaon. Dili sila mudangop sa Dios nga maoy naghimo kanato nga maalamon, mas maalamon kaysa mananap og sa langgam. Nagpakitabang sila apan wala sila tubaga sa Dios, kay garbuso og daotan man sila. Walay kapuslanan ang ilang pagsangpit, kay ang Dios nga labing gamhanan dili mutan-aw o mamati kanila. Job, miingon ka nga dili ka makakita sa Dios, apan pailog lamang kay nadungog niya ang imong mga mulo. Naghuna-huna ka nga dili musilot ang Dios o nga dili siya magtagad sa sala. Kawang lamang ang imong pagpunay sulti, tataw kaayo nga wala kay kalibutan sa imong gipamulong.